Hindi mo maulaw. Nagpasabot nga kamura mismo may tapak sa inyong kaugalingong katungod. Kaya kini atong gibuhat o sa kini ka pagpakita nga ang matag usa usa kanato nga niya nilintak na sa kabuntagon, ato ang gipakibugno ang ato ang katungod. Ang katungod sa mga lumad na sa diin gihikaw sa pipila. Ang katungod sa di lang kay ang mga ginagmayng minero kundili ang mga lumad mismo nga adunay dapong katungod sa pag panginabuhi niining yutang kabili.